Hala. Ano mo limit? Oh. Magbili. Hi, te. Hi! Bye. No, not bye. Hi. We are in Old Gold Souk. Old Gold Souk. Aday, cute mo oh. No? Ah, kanina lang palit ati on. Bagay ni sa imo. Ay, naku. Ay, kuan. Kana oh. Hindot siya. Bagay ba ni sa imo? Dapat akong matukag kuan. Matukag mga beach. Dalahan ay pusa. Sunod kita po mga. Ay, mga tutag ko. Upload ah. Asa ni mo sa YouTube? Kaya wala na ko upload. Naglaag-laag mi karon kay mga single mi. Kamusta mo? Buwemos tanan. Mga broken hearted. Yeah. Puso pa more, pag-ibig pa more. Oh my god. Oh, pag-ibig. Ba't ka ba? Pag-hi sa akong mga Indian fans. Hi! Sa lahat ng mga fans. English. Hello to all the fans of Jaika. Welcome to our channel. We love you all. Sasakay kami. Wala may kabalo aso mi pa yung basta sakay-sakay na lang mi. Sakay-sakay lang yun ta. Barato ra kayo. Ano naman gugusigig. Agay, pisti. Tara! Wala may kabalo asa mi paingon. So sakay-sakay na lang mi ane. So, safe mo kaayo diri. Gusto na may maglaag-laag kay. Basta ganahan na may maglaag-laag. Barato ko. Minuta na pa di ko asa paingon. Basta sakay-sakay na lang ta. Di ka na may daghan po dito nga paingog Banyas ko. Banyas Square. Where? That station. Ah, okay. Not this one. Another station, no? Yeah, Yeah, anyway, we're going to Gold Souk, no? This is Gold Souk? Going to Gold Souk? Wapa ka ito, guys. Uy. Nanas. Hinay-hinay bro. Yes! Nakapalit ko ang sinina. 25 dirham maraming tot naka-ay, okay? I'm totally free! Ano ba? Mingaw kay gabi naman. Las videoan. Ano yun? Balay na mo. Hello. Oh, mo ni si ate. Oh, sexy ting. Sexy boy lain. Madon tani siya gym kaso siya nag-imbita. Nilas na lang po niya. Laag nilang ni. Among plano madto man. Hi, I'm Angela from Philippines. I'm Chris from Botman City. Mura po kulira, hilong kayo, dako kay baba gay na. Habla Espanyol. From Spain. Name? Nakalimot niya siya pangalan. It's my black lapita. Magdalena. Magdalena. Ipusyaw. Hi, Ibina my name is Agua. Chelsea from Thailand. Hello everyone! Thank you for watching! Bye-bye!